True or false? Bisag unsa kadaghan sa suba, usa ra gid na ang paingnan. Padulong ra sa dagat. True. Sa susama, bisag unsa kadaghan ang relihiyon sa kalibutan, usa ra gid na ang tumong. Simbahon ang Dios. True or false? Mao na ang atong hisgutan niini nga pakigpulong. Kung ang tanan bang mga relihiyon sa kalibutan giuyunan sa Dios. Nganong importante nga atong hisgutan ni nga uluhan? Tungod kay daghan ang naghuna-huna nga dili na importante kung unsang relihiyon na ang imuhang pasakupan tungod kay usa ra man ang tumungani, ang pagsimba sa Dios. Ang resulta, daghan ang nagtuo nga di na pud importanteng susihon kung ang pagtulon-an sa relihiyon nga ilahang gipasakupan giuyunan ba sa Dios o wala. Ang uban nagsunod-sunod na lang kung unsay relihiyon sa ilahang mga katigulangan. Kung unsay relihiyon sa ilahang ginikanan, mao ra po ilahang sundon. Gani kumon ang panultihon nga kung unsay amo ang namat-an, mao ra pud na ang among pagkamatyan. So gasunod-sunod na lang ang kadaghanang mga tao kay lagi dili man importante kung unsang relihiyon na kay usa ra man lagi ang katuyuan. Ang uban po mopilig mga relihiyon dili sa ilahang mga ginikanan kundi dili sa ilahang personal nga panglantaw. Pananglitan ang uban tingali mo ingon nindot ng grupuhan no kay magkahiusa gid sila ba kun unsay butaran sa ilahang leader mao poy butaran sa tanang membro. Murag nindot siguro diha ta. Ang uban pod miingon murag nindot pud tong isa ka grupo kay di gid sila mo kaog karne. Ang uban moingon pod nga mas nindot tong isa kay makamao silang moayog mga sakit, mo palayas paganig mga demonyo. Ang uban pod tingali moingon mas nindot dinhi sa tuwa kay dili istrikto. Pwede ra ganing magrelasyon ang parehong lalaki o babae. Pwede ra ganing kaslon ang parehong lalaki o parehong babae. Murag nindot dinhi. So lain-lain og panglantaw ang mga tao may labot sa kung unsang relihiyon ang ilahang pasakupan. So, sa atong panahon karon daghan gyud kaayong relihiyon ang pwedeng kapilian sa mga tao tungod ni ana nga panglantaw. Gani sa survey nga gihimo niadtong 2018, mga 19 ka relihiyon, dagkong relihiyon sa tibuok kalibutan. O kanang 19 ang pinakadaghang membro ana ang relihiyon nga Kristyanismo. Bisag daghan kaayo nagmembro ang relihiyon nga Kristyanismo, pero makita nato nga wala gid na sila magkahiusa. Pamatuod kay kanang pinakadakong relihiyon nga Kristyanismo nabahin pa na ngadto sa 37,000 ka mga gagmayng mga pundok o mga denomination. So ang pagkabahin ni anang Kristyanismo nagpakita nga wa gid sila magkauyon og nagkasumpaki sa ilahang mga pagtulunan. So, pangutana, bisan kana nga relihiyon, nagpailag Kristohanon o nagsimba kang Hesus, makaingon ba ta nga bisag nagkasumpaki sila, giuyunan gihapon sila sa Dios? Ang Biblia, tinaw nagpakita nga naagyoy relihiyon nga wala gyud uyuni sa Dios. Naay matang sa pagsimba nga gidumtan ni Jehova. Makita na sa iyahang pagtratar, sa iyahang mga alagad, panahon sa Biblia. Ang mga Israelinhon kaniadto, ipanalanginan sila sa Dios sa dihang sila misunod sa paagi sa pagsimba nga gusto ni Jehova. Pero kung atong hisgutan ang record sa maghuhukom 6 ug 7, ang mga Israelinhon natintal nga sundugon ang paagi sa pagsimba sa kanasuran nga mogamit sab silag mga larawan sama ni Baal, ni Astoret ug uban pang mga Diyos sa unang panahon. Kung atong hisgutan ang versikulo 7 sa maghuhukom 10, giingon diha nga ang kasuko ni Jehova misilaob sa iyang katawhan. Busa sa sinugdan giuyunan sila ni Jehova, ang ilang pagsimba giuyunan pero sa dihang giusab nila ang ilang paagi sa pagsimba, migamit silang mga imahen, si Jehova nasuko nila. Klaro nga naay matang sa pagsimba nga gidumtan sa Dios.
Laing record diha sa Marcos 7, versikulo 6 ug 7. Wa na pud ni sila mogamit og mga larawan sa pagsimba kay mga kuan man ni sila, mga Hudyo. Pero nakita ni Hesus nga sila migamit og mga tawhanong mga doktrina og mga filosofiya nga gisagol diha sa ilahang pagtudlo. Unsa may giingon sa bersikulo 7 sa Marcos 7? Ingon si Jehovah kana ang ilahang pagsimba wala nay pulos. Busa unsay punto nga kun ang pagsimba sagulan og tawhanong mga doktrina og mga filosofiya mahimong walay pulos sa pananaw sa Dios. Lain pa ang unang Korinto 10:20 naghisgot sab sa matang sa pagsimba nga gisagulan og espiritismo og mga buhat nga nalangkit sa mga espiritu sa maanang pagpanag-an, pagpang-ayo og mga masakiton og hingilin sa mga demonyo. Ang teksto sa unang Korinto 10:20 nagpakita nga kanang maong matang sa pagsimba sa magpaghalad sa mga demonyo ug wa gid na uyoni ni Jehova. Usa klaro kaayo nga naagi pagsimba nga wala uyoni. Sayop tong tanang pagsimba isa lang ang tumong pagsimba sa Dios. Pero naay mga pagsimba nga wala uyoni. Pero naa ba po'y pagsimba gyud nga klarong giuyonan sa Dios? Ang tubag naa. Mabasa na sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 26 ug 27. Palihog gani sa inyong Biblia mga igsoon, atong basahon ning tekstuha sa Santiago 1 26 ug 27. Kung naa na mao ni ang giingon, kung may tawo nga naghuna-huna nga siya magsisimba sa Dios apan wala magkontrolar sa iyang dila, gilimbungan niya ang iyang kaugalingong kasing-kasing. Kung matikdi, ang iyang pagsimba walay pulos. Sa 27, ang matang sa pagsimba nga hinlo ug wala mahugawi diha sa panglantaw sa Dios ug Amahan mao kini ang pag-atiman sa mga wala nay ginikanan ug sa mga babaeng balo sa ilang kasakitan ug ang paglikay nga mahugawan sa kalibutan. So, klaro makita dinhi ang duha ka matang sa pagsimba. Sa 26, naay matang sa pagsimba nga para sa Dios walay pulos. Busa wala niya giuyunan. Pero sa 27, naay matang sa pagsimba nga hinlo sa panglantaw sa Dios, hinlo sa panggawi, wala mahugawi sa kahugawan sa kalibutan. Busa kana nga matang sa pagsimba ang giuyunan sa Dios. Bueno, klaro nga doon nagyoy pagsimba nga wala uyuni, doon na po'y pagsimba nga giuyunan sa Dios. O masabtan nato o klaro ang konklusyon nga kadtong matang sa pagsimba nga giuyunan sa Dios, mauto ang matuod nga relihiyon. Unsa may katuyuan sa matuod nga relihiyon? Naay duha ka katuyuan. Ang una, mabasa nato sa Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 13. Mao ni ang unang purpose nganong dunay matuod nga relihiyon. 12:13 sa Ecclesiastes. Mato dinhi. Human masulti ang tanan, kini ang konklusyon. Kahadloki ang matuod nga Dios ug tumana ang iyang mga sugo, kay kini ang tibuok nga obligasyon sa tao. So unsay una nga katuyuan sa matuod nga relihiyon? Tumanon ang sugo sa Dios kay kana ang obligasyon sa tao. Gisgutan sab sa Pinadayag 4:11 nga takos himayaon ang Dios og pasidunggan tungod kay siya ang naglalang sa tanang butang. Usa kun atong sumaryohon ang unag yung katuyuan sa matuod nga relihiyon mao ang pagtuman sa sugo sa Dios og paghimaya sa maglalalang sa langit ug sa yuta. Amo nang unang purpose. Ikaduha nga purpose nganong naay matuod nga relihiyon, mabasa nato sa Mikias 6:8. Ato sa ning basahon mga igsoon, palihog sa inyohang mga Biblia. Mikias 6:8. Mato dinhi, O tao,
iyang gisulti kanimo kung unsay maayo. O unsa ba ang gipangayo ni Jehova kanimo? Mao lamang ang pagbuhat sa hustisya, ang paghigugma sa pagkamaunongon, ug ang paglakaw nga mapainobsanon uban sa Dios. Namatikdan ba ninyo ang mga punto dinhi nga ang gisulti ni Jehova kung unsay makaayo sa tao? Unya ang gipangayo ni Jehova nga mao ang tao mubuhat kung unsay hustisya ug higugmaon ang pagkamaunongon ug maglakaw nga mapainobsanon. Unsay punto nga gipasiugda dinhi? Nga ang matuod nga relihiyon magdasig sa mga tao or giyahan niini ang mga tao ngadto sa labing maayong dalan sa kinabuhi. So, mao nang duha ka katuyuan sa matuod nga relihiyon, no? Ang una, tumanon ang sugo sa Dios, himayaon, pasidunggan ang maglalalang. Ikaduha, giyahan niini ang mga tao ngadto sa maayong dalan sa kinabuhi. Lagmit ang tanang relihiyon mo yun, mao bitaw gid na. Mao magid na ang purpose nganong naay relihiyon. Pero ang pangutana, makita ba diha sa binuhatan sa mga membro niini nga mao gyud na ang katuyuan sa relihiyon? Bueno, importante ba gyud nga makita diha sa binuhatan kung unsa ang gitudlo sa relihiyon nga gipasakupan? Matikdi ang giingon ni Hesus dinha sa Mateo 7, versikulo 16 hangtod sa 20. Mateo 7, 16 hangtod sa 20. Atong tan-awon dinhi kung importante ba gyud ang binuhatan sa mga membro. Aron matino kung ang relihiyon giuyunan ba sa Dios o wala. Kung naana mo sa 16 mo ni ang giingon. Pinaagi sa ilang mga bunga kamo makaila kanila. Dili ba walay makapamupo og ubas gikan sa sampinit o igos gikan sa kudyapa? Sa susama, ang maayong kahoy mamungag maayong bunga. Apan ang daot nga kahoy mamungag daot nga bunga. Ang maayong kahoy dili mamungag daot nga bunga, ug ang daot nga kahoy dili mamungag maayong bunga. Ang kahoy nga dili mamungag maayong bunga putlon ug isalibay sa kalayo. Busa mailhan yun ninyo ang bakak nga mga propeta pinaagi sa ilang mga bunga. Klaro ang ilustrasyon ni Jesus dinhi. Na ang maayong kahoy mupatungha og maayong bunga. Ug ang daot nga kahoy mupatungha pud og daot nga bunga. Ang relihiyon dinhi mao ang gitumong niining kahoy. Ug ang mga bunga mao ang nagsimbolo sa mga buhat sa mga membro ni ana nga relihiyon. Bueno, makaapektar ba gyud ang itudlo or mga pagtulunan sa relihiyon ngadto sa ilahang mga membro? Mao nga makaingon ta nga kung daot ang itudlo or daot ang bunga, daot ang punuan, daot pud ang bunga. Makaapektar ba gyud ng mga pagtulunan ngadto sa kinaiya ug binuhatan sa mga membro niini? Ang tubag, oo. Pananglitan, latas sa kasaysayan, ang mga relihiyon nagtudlo og tag-as og posisyon dinha sa ilahang simbahan. Naay mga dag-as og ranggo, naapoy medyo ubos-ubos, ug naay gitawag nilag mga membro or common people. Unsay epekto ana sa mga tao? Unsay bunga ana sa mga membro? May resulta na og pagpihig sa rasa, pagpihig sa kultura, ug pagpihig sa estado sa kinabuhi. Ug kadtong nagtuo nga mas labaw sila sa uban, ilahang giisip ang uban nga ubos o gani nagdaog-daog pa sa pipila sa bangis nga paagi. Ang mga Israelinhon na impluwensyahan pud ani mo nang pag-abot ni Hesus, iya silang giingnan. Kamong tanan managsuon. Busa walay luna sa matuod nga relihiyon. Ang usa nga mag-isip sa iyang kaugalingon nga labaw kaysa sa uban. So nakita na tong epekto sa bakak nga pagtulunan or mga pagtudlo, doon na gid ni epekto nga dili maayo or doon na gid ni mo resulta gid dili maayong bunga diha sa mga membro niini.
Ikaduhang bakak nga pagtulunan or daot nga kahoy. Kining pagtulunan or sayop nga pagtulunan sa kamatayon. Ang mga relihiyon nagtudlo nga ang kamatayon pagbuot sa Dios. Unsa may epekto ana sa mga membro? Mo resulta ka nagmaayong bunga o daot nga bunga? Pananglitan, huna-huna akon ikaw usa ka ginikanan nga dunay gamay nga anak, bugtong nimong anak nga gipangga nimog maayo. Dugay mong nangandoy nga makabaton aning inyong anak. Nya sa dihang na tao inyong giatiman, gimahal pag-ayo. Sa kalit lang siya nasakit o kaha na disgrasya o namatay. Unsa may imuhang bation? Siguradong makapag-uol kaayo na. Gusto kang mahupay, moadto ka sa simbahan o sa relihiyon nga imong gipasakupan. Unya ingnon ka sa leader, pagbuot sa Dios ang tanan. Unsa may bation nimo? Unsang bunga ang makita diha nimo? Unsay epekto sa maong punuan? Daot nga bunga. Siguradong ang maong ginikanan masuko sa Dios, magmahay, dili na mutuo sa Dios, wa nay pagsalig niya, gani dili na mosimba. Ug di na gyud mo alagad sa Dios. Makita ba nato ang daot nga bunga tungod sa daot pod nga kahoy? Lain pa, kanang sayop nga pagtulunan sa pagkabanhaw. Unsa may sayop nga pagtulunan? Ang Biblia nagtudlo nga ang kamatayon sa tao temporaryo lang. Pagtuman sa saad sa Dios, makita ra nato sila pag-usab. Ang daghang relihiyon dili mo tuon niana ug wala magtudlo og pagkabanhaw sa ilahang mga membro. Daot nga kahoy. Mupatungha ka nagdaot nga bunga? Unsa may epekto sa mga membro sa dihang dili nila tudloan nga dunay pagkabanhaw? Ang unang Korinto 15:32 diha sabi nga bahin, si Apostol Pablo nag-ingon nga mangaon ta og manginom. Maglipay-lipay. Kay mga matay raman ta. So makita na to ang epekto karon ingon ana gihapon ang panglantaw sa mga tao. Tungod kay wala sila motuo nga dunay pagkabanhaw, ilang giila nga kining kinabuhi nato karon mao ra ni ang atong pahimuslan. Mubo ra kaayo. Busa gamito nato ang tanan natong makaya aron pahimuslan ning kinabuhi. Mag-focus ta sa material, lingaw-lingaw, lipay-lipay, inom ug uban pa. Tungod kay life is short. So ang epekto, ang dili maayong bunga, ang mga katawhan nag-focus ni anang tanang unod ng mga buhat imbis nga pahimutan ang Dios. So laing daot nga bunga atong nakita tungod niining sayop nga pagtulunan. Napay lain. Ang mga relihiyon nagtudlo nga ang tanang panghitabo sa atong kinabuhi gitino ng daan. Kanang gitawag nila predestination or sa common nga pinulungan kapalaran. Sayop nga pagtulunan. Tingali madungog nato ng panutihon nga pag oras mo na. O diha ra gyud ka kutob. O mao gyud nay imong kapalaran. Ginatudlo na sa mga relihiyon. Busa unsa may epekto ana sa mga membro? Manday ta kabalog kanus atang mga matay nganong mag-amping pamanta. Kung mamatay gyud ta anang biyahia nganong atimanon pa man ako na akong sakyanan. Ang usa ka driver tingali nga nakamatikod nga dunay depekto ang iyahang manubela o kaha ang iyahang kambyada. Okay ra kay kung taod-taod mosulod ra man gihapon. Kung mamatay kita ng rasa, diha ra ta kutob, diha ra man kita kutob. Nakita nato ang epekto niini nga sayop nga pagtulunan. Ang mga tao nahimong danghag, nahimong irresponsable, nahimong tapulan tungod ni ana nga mga pagtulunan. Dili sila seryoso sa ilahang responsibilidad. Unya, gipamiligro nila ang ilang kinabuhi ug lakip na pod ang kinabuhi sa uban. Walain pang epekto ana nga bakak nga pagtulunan.
makababag na sa maayong relasyon nato or sa tao ngadto sa Dios. Kanang kapalaran. Pananglitan, nakasala ka ngadto sa ubang tao. Seryosong sala. Ang pagtulunan sa Biblia nga kita dili hingpit ug nagkinahanglag kapasayloan sa Dios, mutukmod nato nga maghinulsol, mangayog pasaylo, muduol sa Dios ug maghimog mga kausaban. Pero tungod sa kapalaran tingali maghunahuna ang usa nga nahitabo do kay mao gid toy iyahang kapalaran. O ikaw pod nga nakasala, maghunahuna tingali ka nga biktima ra ka sa kapalaran. Katong tanan gimbut-an na daan nga mahitabo. So kung inana ang panghunahuna sa usa ka membro, nganong maghinulsol pa man siya? Nganong maningkamot pa man siya nga muduol sa Dios o bangayog pasaylo o maningkamot nga dili na usbon ang iyahang binuhatan o kaha maningkamot nga makabaton og suod nga relasyon sa Dios. Kay biktima ra man siya sa kapalaran. Makita nato ang resulta sa sayop nga pagtudlunan sa mga relihiyon. Naapoy pagtulunan mahitungod sa espiritu sa mga patay. Matud nila, ang mga patay, ang tao mamatay, dunay espiritu o kahakalag nga magpabiling buhi human sa kamatayon. Nya lain-lain ang pagtulunan sa matag dapit. Ang uban magtuo nga kanang maong espiritu magsugod sa iyahang panaw gikan sa kinabuhi sa mga tao ngadto sa kinabuhi sa mga espiritu. Amo nang usay makadungog ang mga pulo nga si so and so mipanaw na ngadto sa laing kalibutan. Kay misugod na siya pagbiyahe. Munang depende sa kultura sa matag nasod, ang uban magpakita sa ilahang grabing kaguol. Ang uban pod maglipay-lipay. Or bisan unsa ilahang mga paagi nga himuon aron ipakita sa kalag or espiritong namatay nga sila misimpatiya sa ilahang namatay nga minahal. Tungod niana, malukmay ang kasing-kasing ni adtong namatay o panalitdan niya ang pamilya batok sa pagpangungo o batok sa pagpangdaot gikan sa ubang daotang espiritu. Amo nang paganong pagtulunan niana. So unsa may resulta ana sa mga membro? Naghimo sila mga ritual, mga hinimog tao nga mga ritual o mga tulumanon nga dunay paganong mga sinugdanan. Naapay laing ritual nga ilahang gihimo kanang naay ubang mga nasod nga manghilak, magdanguy-ngoy, perminti dapat kanunay nang naay magdanguy-ngoy diha sa namatyan. Ang uban mag-rent pa gani sila mga tao nga magsigig hilak din ha. Aron ang kalag sa namatay ma-touch gid ba. O nya panalitdan niya ning maong pamilya. Kay gimahal gid siya pag-ayo. Pero napoy uban nga magmanayaw, maglipay-lipay, magsalo-salo, magpatukar og saba nga mga musika. Kay gusto nila nga ang katong namatay di pud maguol sa iyang biyahe. Ang uban pabalunan pa gani nila bisag unsa. Aron naay balon sa iyahang biyahe. So kana nga mga ritual nga dunay paganong sinugdanan makapasuko sa Dios. Naapoy ritual may labot sa pagbilar. Naa din siya paganong sinugdanan, no? Sa July 15, 1998, gihisgutan ang paganong sinugdanan sa pagbilar. Kadang tibuok gabi gyud dapat way matulog. Naapod din na siya paganong sinugdanan, no? Pag hupay gihapon na or paglukmay gihapon na sa kasing-kasing sa matay aron panalipdan ang pamilya. Napoy ritual may labot sa pagluto. Lain-laing paagi ang pagluto sa mga nasod. Karang pagsulob og mga sinina nga ilhanan sa kaguol. Ang uban base lang sa color, ang uban naagi mga design, ang uban itom lang ilang ibutang dinhi. Naaday gihapon na paganong sinugdanan base sa Watchtower kanang paglukmay sa kasing-kasing sa namatay aron ipakita nga sila naguol pag-ayo ug panalipdan sila batok sa daotang mga espiritu. Pagtulunan pud sa gingharian. Itudlo sa mga simbahan nga ang gingharian sa Dios moabot gamit ang gingharian sa tao. Amo nang kun unsay hunahuna sa leader nga mao siguro ni ang gamiton sa Dios akin ni atong butaran. So ang epekto ni ana ang mga tao na ladlad sa kahugawan sa kalibutan imbis
mubulag sa kalibutan. So makita nato ang daotang mga bunga sa mga relihiyon sa kalibutan. No? Di na nato tagsa-tagsaon ang tanan, pero bisan kita nakamatikod niini. Busa, unsa may epekto niini nato? Kinahanglan natong susihon pag-ayo ang relihiyon. Pinaagi sa pagtan-aw sa mga bunga niini kung kini ba giuyunan sa Dios. Ug hinungdanon kaayo na aron mahibaw-an nato unsay panglantaw sa Dios sa relihiyon. Karon unsaon man diay nato pag-ila ang relihiyon nga giuyunan sa Dios. Palihog sa inyohang mga Biblia mga igsoon, atong basahon ang unang ilahanan diha sa Colosas 3:10. Colosas kapitulo 3 bersikulo 10. Mato diri, isulob ang bag-ong personalidad nga pinaagi sa tukmang kahibalo, ginabag-o sumala sa larawan sa Dios nga naghimo niini. So ang ilahanan sa matuod nga relihiyon nagtudlo og tukma nga kahibalo bahin sa kasulatan. Dili sa gulan og bisag unsang pagtulunan. Kay kung ang mga membro nahibalo sa tukmang kahibalo, di na gyud na sila madala sa uban pang bakak nga mga pagtulunan nga gipasiugda sa ubang relihiyon. Ikaduhang ilhanan, mabasa nato sa Santiago 3, bersikulo 17 ug 18. Santiago, kapitulo 3, bersikulo 17 ug 18. Mato dinhi, apan ang kaalam nga gikan sa langit maoy una sa tanan putli, unya makigdaiton, makatarunganon, andam pagsunod, andam mosunod, puno sa kaluoy ug maayong mga bunga, dili mapihigon, dili sa lingkapaw. Dugang pa ang bunga sa pagkamatarong gipugas diha sa malinawong mga kahimtang alang ni adtong mga nagapakigdait. Makita nato dinhi ang positibong mga hiyas nga itudlo sa matuod nga relihiyon. Busa kan ang relihiyon nagtudlo og mga kinaiya nga wala dinhi bakak nga relihiyon. Kay ang matuod nga relihiyon nagtudlo niining nindot nga mga hiyas nga gitawag og kaalam nga gikan sa itaas. Laing ilhanan mabasa sa Salmo 83:18. Ang matuod nga relihiyon nagpaila og nagbayaw sa ngalan sa Dios. Muna ikatulong ilhanan. Ikaupat, mabasa sa Mateo 24:14. Ang matuod nga relihiyon nagwali og nagsangyaw nga ang gingharian sa Dios mao lamang ang iyang gamiton sa pagsulbad sa tanang problema sa katawhan. Makita ba ninyo kinsa na nga relihiyon nga nagsangyaw unya mao ni ang mensahe nga ilang gisangyaw mahitungod sa gingharian sa Dios? Dali rang mailhana nga relihiyon. Ug makita pod sa ilahang mga binuhatan nga sila nagpadapat sa mga prinsipyo sa Biblia ug sa mga hiyas nga gipadayag sa Biblia. Ang matuod nga relihiyon, base sab sa Roma 12:2, nagdasig sa matag usa nga susihon ang kasulatan. Mao nang dili lang sila basta kay nagwali, kundi mangita sila mga interesado nga buot mukat-on sa kasulatan, mag-Bible study ug ilahang tabangan na kana nga individual makakat-on sab og magpadapat sa mga prinsipyo sa Biblia. Busa kini nga mga ilhanan nga gipakita sa Biblia dili tinumo-tumo o tawhanong mga kaalam. Klarong gipakita sa Biblia nga dunay relihiyon nga gisalikway sa Dios ug dunay relihiyon nga giuyunan sa Dios. Ug klaro makita na diha sa ilahang mga binuhatan. Busa sakto ba nga ang tanang suba padulong sa dagat? Sakto. Pero sakto ba nga ang tanang relihiyon nagsimba sa Dios? Tingali sakto. Pero dili tanang relihiyon ang giuyunan sa Dios. Kadto lamang relihiyon nga nagbayaw sa pangalan sa Dios ug nagdasig sa mga tao sa paghimog maayong mga buhat o pagpasiugdag mga hiyas nga gikan sa Dios. Busa klaro nato ning makita ug atong dapiton sa banguban
nga mosulod niining matuod nga relihiyon nga giuyunan sa Dios aron sa umaabot sila sa makadawat og mga panalangin.